The Broken Vow. Mobalik pa ba ka sa imong ex, bisag kasal na ka? Maayong adlaw sa tanan. Hinaot nga naamo tanan sa maayong kahimtang. Gusto lang nako i-share akong kaagi ug nang hinaot nga naamoy matun-an. Ako rang move-on ug ipang shortcut. Ako di ay si Frank, a 30-year-old man living in Cagayan de Oro. I am a single dad sa duha nako kaanak na kambal, Elle and Ellie. Si Elle ang babae, ta si Ellie ang lalaki. Kada adlaw, akong ginapaningkamutan nga magmalig-on para sa akong mga anak. Uplifting myself was a little bit tough, but I have no choice kay na ako'y mga anak na atimanon. Financially, dili man mi maglisod ug salamat sa Ginoo kay naaman pud mi kaya. Pero what's more challenging as a father to my children kay ang atiman. Pagpangga ug paghigugma nga ilang ginapangita sa ilang mama. Growing, gawonder sila always nganong wala sila'y mama. Dili daw parehas sa uban nga mga bata nga kaedad nila nga naa daw mama nga gauban perminti sa ila. Every time nga mangutana sila, tubagon na lang nako og naa sa Amerika na nagtrabaho didto. Sumpayan dayon nako og maunang eskwela mo og tarong nakha para makaapas mo ni mama sa Amerika. Sakit kaayo sa akua isip usa ka amahan. Grabe ka sakit. Dili masabtan ang kasakit. Maunang naay mga adlaw nga maghilak ko nga ako ra usa. By this, may nalang mugaan akong gibati. Usahay, masakpan ko sa akong mga anak nga naghilak. Maong diretsyo dayon ko pahid sa akong nagtulo nga mga luha. Wala man ko nagselos nga nangita sila sa ilang mama. Sa tinuoray, mas naluoy ko sa akong mga anak nga ing-ana day ilang mabatian every time makakita sila og ubang bata nga naay mama. Mas naluoy ko kay dili nako mahatag ilang ginapangita bisan pag grabe na akong pagpaningkamot nga masatisfy nako ilang ginapangita. Pero wala man ko kabalo unsaon pag-explain sa ilaha na ilang mama wala naman nahigugma nako. Wala ko kabalo unsaon pagpasabot or even masabtan baka nila nga tuan na sa pikas balay ilang mama. Tuan na laing bana nga mas nahigugma siya. Dili ko gusto na mahimong daotan sa ilang pananaw ilang mama. Dili ko gusto nga ilang kalagutan ug dumtan nila ilang mama. In fact, my wife kay usa ka maayo nga inahan ug asawa. We've been together for pilapud ka years. Pero sulod sa kato nga mga katuigan, daghan mi og mga pagsulay nga naagian. Klase-klase nga mga kakulian nga nagpalig-on sa among relasyon. Una mi nagkaila sa ilang mama, which is si Kat, sa isa ka company, dinha sa may Cebu. Taga Cebu di ay si Kat, and nag-apply lang ko sa company sa Cebu kay gusto ko og new environment. Month of March, if I remembered correctly, bag-o ko nga employee. So, welcome ko sa company manager and si Kat iyang gisugo ma-introduce ko sa uban employees ug itour sa workplace. Upon seeing her, nakaingon ko sa akong huna-huna nga, gwapa lagi ni siya bay. Nismile ko una nga gatan-aw sa iya ug siya nismile back pud siya sa akua. Murag tinuod jud ay ning ilang giingon nga love at first sight. Sounds cringe and cliche, pero murag maujud akong nabatian ato nga time. Gwapa siya ug walay duda. Pution, tas medyo approachable iyang panagway. Dinaa siya straight hair. Bisan kinsa siguro na laki, makaingon jud og gwapa siya. Since bag-o pa ko og dili pud ko ingon nga tabian, si Kat jud akong pirme duulan kay siya man pud akong una nga nailhan, in which maupod akong gusto kay gusto pa nako mailhan siya pag-ayo.
Magpatabang ko usahay regarding work and sometimes librihan nako siya. Ganahan ko every time nga gaingan ni kay feeling nako muramig uyab pero wala nako siya gina-take for granted. Malipay lang jud ko ba kay lagi gugmaan ko niya and pinaagi ni ini mailhan nako siya ug mailhan pud ko niya. Pag naa may free time or kanang dili kaay may busy, mag-share me about sa among mga ganahan ug dili ganahan. Among mga kaagi sa kinabuhi ug bisan sa mga random lang nga mga hisgutan. Ug wala nako na matikdan nga nahulog na jud ko niya. Dili man pud siya awkwardan nga mag-uban ni kay lagi iyang panan-aw sako is friend raman sad. Besides, she's friendly man pud. Eventually, nagkasuod man pud mi. Others gani kay maalaan mi nga mag-uyab. Isa sa mga na-share ni Kath after pila ka months is her best friend nga lalaki, si James, which turned out to be her boyfriend. Yes, she had a best friend/boyfriend and nagkaila sila mga bata kaayo. Kath was deeply in love kang James. They were classmates since elementary up to college. They had an amazing childhood back then. Second year college, sila tong nanguyab si James sa iya and pila ka months, gisugot rapod ni Kath kay lagi nahigugman man siya pag-ayo kang James. Knowing nga naa na day siya uyab, I felt hopeless kato nga time. Imbis nga nahulog na ko niya, dili ko makakonfess kay lagi naa naman siya uyab ug dili ko gusto makagubag relasyon. Nasakitan ko kaayo kay abi jud na kog naay chance. Abi jud na kog single pa siya ug karon nga nakabalo nako, ako jud gipugngan akong kaugalingon nga mosamot og kahulog sa iya. Wala ko nagpalayo niya para dili halata. Pero syempre, naa na jud nang ginagmay lang ang mga changes towards sa akong treatment sa iya. Pero unsaon taman, dili man jud mapugngan akong pagbati niya. Pero bisan pa man, wala jud nako gisaba sa iya nga nakagusto ko niya. Usa ka adlaw, while naami sa work, naay lalaki nga niabot sa office ug nagdalag bulak. Medyo taason, tas putiun ug naay itsura. Iyang pinorma kay mailhan jud nga datuon. Gawander ko kung kinsa man ni nga laki, unya gasang glasses pagyud, mura ra ba og naa sa haring adlaw sa iyang atubangan. Nikalit dayon og panyagit ang mga ka-office mate namo. Mura sila gipangkilig ba pagkakita sa lalaki. Niduol dayon among company managers sa iya and nakig-shake hands nga nakasmile. Murag kaila siguro among manager sa lalaki sa iyang pagtrato pa lang. Gawander na jud ko kung kinsa maning lakiha. Maudayoy pag-abot ni Kath gikan CR, then nakita nako iyang reaksyon nga mura siyag nakuratan. Niduol dayon siya sa lalaki, then iyang gigakus. Mura gimingaw jud si Kath sa lalaki kay naghilak man siya paggakus niya. Of course, nashock ko. Nangutana dayon ko sa akong ka-workmate nga si May. May, kinsa man na nga laki? May, ay kana siya? Si James man na ang uyab ni Kath. May, adi ay, sige salamat. Observing them from afar, I admit na sakitan ko. I know nga wala ko'y right nga magselos, pero dili man pud siguro nako sala kay gugmaan man kong Kath. Hahay pag-ibig. Pagkaugma, pag-abot nako sa office, wala si Kath. Natingala ko kay dili baya ni siya ga-absent sa work. Anak ko, basin late lang or naay gipasugo baka ha. Pero wala man pud iyang bag. Ako lang gihapong gihulat. Niabot naman og alas 10 sa buntag, wala pa man gihapon. Then I found out nga nag-leave siya for 2 weeks to spend time with James kay mobalik ra sad daw siya sa States.
After 2 weeks, nibalik na sa States si James ug nibalik na pud og work si Kath. Fast forward. After for pila ka years, mas nagkasuod pa jud mi ni Kath. Maglaag-laag mi tas mangaon together. Magtan-aw og sine ug mag-mall, though naa gihapon sila communications ni James. Kabalo ko nga naa siya'y gihulatan nga tua sa States, and I know one day sila jud ang kaslon sa simbahan. Natanom na jud na sa akong alimpatakan nga friends ra jud siguro ang pananaw ni Kath sa ako, though wala pad pud jud noon ko nag-confess sa iya. For me, it's not unfair for James kay every time naa sikat sa mga pagsulay or under pressure, ako jud ang naa sa iyang kiliran ug dili iyang uyab. Sa mga panahon nga mag-away sila, ako ang naa sa tapad ni Kath, naga-comfort sa iya ug dili iyang uyab. Pilde sa physical presence ang long distance ug even phone calls. Pero believe me or not, wala na ko to siya gi-take advantage. I know it may seem nga dili katuuhan, pero all I did was for Kath. I was just being a friend ra jud sa mga kaninga panahon kay kabalubaya ko nga naa uyab si Kath. I know man pod nga dapat dili ko gaduol-duol or makig-uban kang Kath kay mura kog kabit. Pero si Kath man pod mismo ang ganahan nga mag-uban-uban ko kay lagi friend ra iyang pananaw sa ako. Og isa pa, wala siya kabalo nga nakagusto ko niya. Until one day, na ako sa mall kay na ako'y gipalit sa dihang nakita nako si James. Natingala ko kay it's been years since wala sila nagkita ni Kath, pero wala man lagi nakabalo si Kath. So I wondered yun ngano, and what's more intriguing kay naa siya'y kahalok nga babae. Nasakitan ko para kang Kath. Muduol unta ko ba, tasumbagon siya sa naong, pero may gani nakapugong ko sa akong gibati. Gipitsura na lang nako para na ako'y evidence nga ipakita kang Kath. Tuod man akong gipakita ang pic kang Kath, pero wala siya nituo sa akua ug iya ra kong giaway. Gabuhat-buhat ra daw ko og istorya para madaot si James, pero akong gi-explain sa iya nga wala ko nagbuhat-buhat og istorya. Nilakaw ra dayon siya o wala ko kabalo sa paingon. Pagkaugma, wala ni trabaho si Kath and wala man pud siya leave. After 1 week, wala gihapon siya ni sulod, so nakulbaan ako. Naunsa siya, unya dili man pud niya ginatubag akong mga tawag. So niadto ko sa ilang balay para kumustahon siya ug salamat kay giablihan ko sa iyang mama. Nisulod dayon ko sa iyang kwarto ug didto nakita nako siya nga naghilak. For 1 week, lugar ing ani iyang kahimtang, so nakabalo ko nga naay di mao. So mauto iyang dayong gisaysay tanan ug didto nako nahibaluan nga naay laing uyab iyang uyab / best friend. Iyang giadtuan sa balay nila the night after nako gipakita niya ang picture aron makumpirma kung anaa ba jud sa Pilipinas si James. Didto nakita niya si James ug gi-confront ug nang hinaot nga isulti ang tinuod. In denial pa at first si James, pero wala na siya nakabuhi sa hawla. Tungod sa kasuko, iyang gilaparo si James ug nidagan dayon siya pagawas. Nasuko ko pag-ayo kang James kay dili nako ma-imagine bagiunsa niya pagpamakakang Kath. Nagturingan baya sila isip suod nga mga higala ug labaw sa tanan, uyab silang duha. Iyarang gisayangan ang mga panahon ug tuig nila nga panag-uban. Iyarang gilabay sa basurahan ang tanan. Di jud ko katuo nga luyo sa panaghigalaay nilang duha sa dugay kay nga panahon nakuha pa ni James nga mamakak. Naluoy kaayo kong Kath. Even ang pamilya ni James gikonsinti pa ang binuhatan sa ilang anak. Dili jud katuuhan. After ato nga night, akong gitabangan nga makahaw as gikan sa pagkahugno si Kath.
Gitabangan nako siya nga maka-move on sa kapait nga iyang nasinati. I spent most of my time together with her. Magkaon-kaon mi, maglaag bisan asa. Katura pud jud nga mga usual namo na bonding moments namo. And for how many months, finally, naka-recover na si Kath. Though dili pa ingon nga fully healed na siya. Lipay kay ko nga nakita nako nga naulian na ang nasamad nga kasing-kasing sa akong pinalangga. Nagplano dayon ko nga mag-confess na sa iya since nahanay ug na-okay na ang tanan. Grabeng kakulba akong nabati ug fortunately, naapod daw pabati si Kath sa akoa. Gipananghiran dayon nako siya nga pwede ba nako siya panguyaban ug nisugot raman pud siya. I had the permission na pud from her parents. After 3 months, iya kong gisugot and finally, we're officially boyfriend and girlfriend. Perti na akong lipaya kay nauyab ra jud nako ang babae nga akong gipangandoy. Fast forward. I transferred sa Manila kay naay better offer sa akoa samtang si Kath stayed in Cebu. Dream nako to work sa kani nga company so I grabbed the opportunity. Akong gi-ask si Kath na didto na lang pud siya mag-work pero magpabilin lang sa daw siya sa Cebu. For almost 7 months I think, through calls ramiga keep in touch with each other. Lisod jud siya pero sige lang akong gihapong giantos. Naapoy mga babae nga ga-chase sa akoa that certain time. But still, wala na ko sila bali-baliha. Daghan og mga temptations, yet still, I remained faithful kang Kath. I don't want to waste my efforts sa mga panahon nga nanguyab pa ko niya, but most definitely, dili na ko gusto nga pasakitan siya. So after 7 months, I decided to go back sa Cebu kay mura ko gimingaw ba, and gimingaw pod kong Kath. So I called Kath to tell her nga muuli na ko, pero ang wala niya mahibaloi, mag-propose na ko niya. I felt nga siguro, it's time nga mag-move na mi sa next level sa among relationship. We've grown and matured as a couple, and we have good relationship between our families. Our career also is thriving, so why not we finally tie our knots? I've also prayed and consulted both my parents and hers, and they agreed naman pud. And if you ask me if I'm ready, I am so much ready na pud. So I planned everything together sa tabang nila mama ug parents ni Kath. Niuli ko buntag month of January last week, and pagkagabi ko plan mag-propose. Nasettle na pud ang place. So I invited her and gialibay nga mag-dinner date me, but little did she know, everything will change. Nagkumustahan mi, di naghulat ko sa tama nga timing to propose. Then, niluhudayan ko and tell her these words. Kath, we've been together for years, and I've been imagining you wearing your dress while me waiting for you at the altar. You are the woman whom I love the most, that I want to spend the rest of my life with. I know you're surprised, but let me ask you this. Will you marry me? As I utter these words, dili jud nako mapugngan nga maghilak. Tears of joy kumbaga. Kath. Yes, Frank. Yes. Hearing those yeses nga gikan kang Kath, I was in a cloud 9. Ako jud siguro ang pinakamalipayon nga tao sa kaning nga moment. I can't explain how I feel. Indescribable. Ako dayon gisuot ang singsing sa iya and then hug her, sign of my happiness. For pila ka years namo nga manag-uyab, finally, engaged na mi, and just exactly after 9 months of preparations, our wedding day has come.
It was a pastel green themed wedding and natanan family and relatives namo. The moment has come. Me. I, Frank, last name, fake you, Kath, last name, to be my wife, to have and to hold from this day forward, for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health, to love and to cherish, till death do us part. Kath. I, Kath, last name, take you, Frank, last name, to be my husband, to have and to hold from this day forward, for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health, to love and to cherish, till death do us part. Finally, mag-asawa na jud mi. Dili masukod akong kalipay. Gipangandoy lang nako sa una, pero karon akua na siya. Fast forward. Pila ka months, she got preggy sa among first babies. Grabe jud nga blessing kay kambal among anak. We are expecting one boy and one girl. Fraternal twins sila, and we named them Elle and Ellie. I couldn't ask for more because I have with me what I want. A complete family, healthy babies, and financial stability. Kath is really a blessing to me. She was just a dream that I once knew, and I never thought I would be right for her. Pero ang tanan nagbag-o. Nikalit na lang siya cold sa ako. Dili na siya ganahan sa ako. And na ako'y mga namatikdan nga mga changes jud sa iya. Every time I asked her on date, pirmi niya ginaalibay nga busy siya. At first, wala lang nako bali-baliha, kay basin tinuod. Pero nagkadugay, lahi naman jud iyang pamatasan sa ako. Nagwonder na jud ko. Until one day, nananghid siya nga gabi na siya muuli gikan work. Same workplace ra gihapon iyang gitrabahuan, pero ako nibahlin ko og work. Pero sa Cebu ra gihapon. So ni okay ra ko. Pagkagabi ako untang isurprise si Kath nga sunduon siya. Naa man siya'y own car gud niya ug mangaon unta mi duha. Sama sa iyang giingon nga madugay siya. So mga 9 nag-atang nako sa gawas sa office. After 30 minutes nigawas na si Kath, pero nisakay siya sa laing sakyanan. Nakulbaan ako so ako dayong gisundan ang sakyanan ug nakuratan ko kay sa hotel sila ni adto ug nisulod ug ang mas nakasakit pa si James di ay ang lalaki nga iyang kauban. Ug ang tanan daw sama ra sa bula nga kalitra mawala. Abi na kog forever na. I thought everything is gonna last forever, pero dili di ay. Wala na ako siya gi-confront kay basin makamatara siya sa iyang binuhatan, pero wala man gihapon. Nimata na lang ko na wala na siya. Nimata na lang ko nga wala na siya sa ako na higugma. Nimata na lang ko usa ka adlaw nga tuan na iyang kasing-kasing sa lain. Sakit man pamation, but maybe others are destined to be hurt because they still have lessons to learn. What happened to her vow? Is it lost or already broken? Nganong nibalik pa man siya sa lalaking nagpasakit niya? How about me? Natibangan siyang mabuo iyang kaugalingon. Selfish na akong selfish, pero sakit lang jud kaayo. Pero kailangan nako dawaton nga tuan na slaing akong asawa. Tuan na siya og nibalik sa iyang ex, si James. Og kailangan nako dawaton ang kamatuuran nga naa na sila'y anak. Kung ikaw akong pangutan-on, angay pa bang mobalik ka sa imong ex bishag kasal na ka? Diri na lang kutaman ang salamat kaayo sa inyong paggahin og oras sa pagbasa. Visitor. For audio confessions,
Please visit and don't forget to subscribe UCFB YouTube channel. Thank you.